Nabikil niya siya sa ukay-ukay nga post na ako, no? Siya na daw siya ika-istorya na ako, nakakita na ba daw og buang? Nga mas ligon pa daw ang buang kaysa tarong. Mao na yung mindset niya. Dayon ingon siya, okay ra daw, di na daw mag-inarte kay mga matay ra tatanan ng kalbutan na. So, ang akong gistorya dito sa kong post nga magpalitag ukay-ukay dapat labahan gyud, no, labahan kung mahimo lapuan og ininit. So maura na ang ako alang awareness para sa tanan, no, nga wala man gud ta nakabalog asa gikan ang mga sanina ang mga ukay-ukay. Nya napoy uban ni ingon nga kanang wala na daw bakterya kay lagi kikuan na og kanang mga medisina pag-abot na gani og chemical o medisina mga kananay di na gid na siya maayo pag-abot sa atong panit, madapat sa atong panit atong lawas ba nya matimahuan pud nato. So bali nindot jud nga labahan para lang pud na sa inyuhang kanang panglawas ba, no, sa tuang health ba, health condition. Unaara po na ninyo kung kuan, kung labahan ninyo o dili. Asa ako alang, gipakita lang tamo, ug asa gikan, kaya ang uban manggod na mga kananay limpyo. Pero gumikan kay nasagol na sila sa mga dili limpyo, di ba naamang mga tao na ilimpyado, na ilimpyada, ang uban hugawan. So, masagol ba? Naiuban gani nga kanang, di ba, lain-lain gani tag sa mga tao, di ba, na ay Chinese, na ay Pilipina, na ay Indian, na ay Norwegian, lain-lain ba, lain-lain og taras ang tao, mga kananay. Unya kana pong mga sanina nga nadawat ninyo din ha, wala pud mo kabalog asa nagikan. Ako ang amiga sa Malaysia, Singapore. Nindot ni sila kay taga Chinese New Year mag-limpyo na sila silahang drawer, ilang closet, maskin pag naay mga tag gipanglabay na nila, di sila ganahan. Magbag-o na gani na sila tanang mga gamit kana inaana og matunong ka o swerte, no? Unya kaning uban nga limpyo nga sanina masagol man gud na sa dili limpyo gumikan kay mix na ba mabita ng binandol sagol mo na nga nindot nga labahan gid siya. Pero ako nag-istorya ra pod ko, gipakita ra pod ta mo kung sa experience pod nako dire. Nara pod na ninyo. Kung hugawan ang sa katawo, hugawan lang yun. Kung limpyada, limpyada. Ana lang, pero kita pod nga nakabalo pod ta, i-share pod nato para ma-aware pod tong wala nakabalo. Tarong man siguro kung video, anong masuko man mo. Gisto krabatik ka ha, ugawan kay ka. Labihin na yung kortina din na pangyaw-yaw. Siya okay ra gidaw niya, wa siya ilis-ilis, di na daw mag-inarte. Hoy, babae kang aron, kaligo po diha. Ang sama siya, uy.